Pa. Oh, karon lang ka na uli. Sige lamang kag salaag bulantoy. Wa man kay pulos man pay baboy nimo kay inig kadako mapusla na to ibaligya. Lingaw-lingaw ra gani ng akoa. Unsay sudan, pa? Pamili diya. Ulos bulan. Unsa may pilian ani, pa? Pamili gani diya kung mukaon ba ka or dili. May nalaman gani kay nabinlan kag ulo sa bulad kay sige ra kag salaag. Papa pod. Galagot ba ko sa barkada, pa? Man-i, kabalos ra lagi ko ana nila. Kanang imong utok barumbado kaayo. Unsa man po imong gikalagutan sa imong barkada? Galagot ko pa kay wala man ko imbitaran niya sa burial siyang papa. Burial kanang lubong? Oo pa, makalagot kaayo. Ay sus nimo, bulantoy ka, wala gyud nimo buot. Dili na kinahanglan magimbitar ng iyon ng sitwasyon kay naa na sila sa kasakit. Ay basta lagi pa, makabalos ra lagi niya kuha na nila. Pagilom diya, bulantoy oy, pahong-pahong baya kang dako. Dapat makiramay noon ka. Ay basta lagi pa, mubalos gyud ko nila. Dili na ko na sila imbitaron inig kamatay nimo pa. Inig kamatay nimo pa. Inig kamatay nimo pa. Ay basta lagi pa, mubalos gyud ko nila. Dili na ko na sila imbitaron inig kamatay nimo pa.